mga boy, mga bay, nanimi diri karon sa kuan sa may Guizo Street mga boy, mga bay. No? Naamid diri sa ilang babasa na ba? Urban store, diri. Yan mo zoom. So na diri karon sa ilang urban store mga boy. Nag-abot na may. Kay magpatato ko. Ano may maguyog? Ako sawa diri. Hello. So da? Sige. So nakita na yung mga boy no. So tanaw na to mga boy, mga bay. Are ko magpatira diri sa akong biceps. Di ka kumahila kanina. So tandaan boy. Mga boy, mga bay, so manatong session sa tato mga boy, mga bay. Dry. Mungon sila sakit din kayo eh. So, karon mga boy, mga bay, ang nagtiraan niyo sa pinakasikat din lang sa Pilipinas kundi iladot po ni sa laing nasod. Dira boy. Si ano, master? Si Brian. So, pangitaan siya mga boy, mga bay, naa siya diri nakalocate sa Guizo. Sa Guizo no? Guizo Mandaue mas mga boy, mga bay. Nagkakaking award. May tao na usas niyo mga award no? So yan lang yun, tanawan nyo dire para makibaw mo. Nagkana ka na siya mga award. Na ay third, na ay second. Kung ganahan ka may mong scorn. Oh. Masay tawag ka ni? Ako ba ni? Ito mga boy, mga bay. So, usan is pinakabangis nga tato artist diri sa Cebu o Pilipinas o sikat sa laing nasod. Kung kailan mo man niya, ayos kayo no. So, salamat mga boy, mga bay. Salamat master. Thank you. Saan ka na pagkontak master? Saan ka na pagkontak? Sa lang sa Facebook, Brian Señerpida, i-search lang. Netaan nyo ha. Pwede. Adjust mga boy. Thank you boy.